So hi guys, maayong buntag mga unta. Wow! So ni mata jugog sayo no para nagluto kog hotdog. So hotdog akong sudan karon. Nagluto kog hotdog og spam. So yaan. So spam og hotdog ang akong sudan karong buntag. So kuan nagmata kog mga 6 siguro to or 5:30. Basta magsi-6 na tong pagmata nako nya. Yo. Nag-fried rice dayon ko nya nagluto kog hotdog na cheese hotdog. Hotdog nimo. Mura man ni imong hotdog. Unya na pug ko spam. Kalami sa spam. Ang pinaka paborito na ako spam. Mahal man gud ang spam. Lami. Siyempre, ako lang man jud nakahibalo na lami jud ang akong gikaon. Gamay na hotdog. Gamay lang siya. Cheese hotdog ni siya. Cheese ang palaman ining hotdog. Cheese ang iyang palaman. Tilawan nato. Lami. Naay cheese sa sulod. Lami jud sa imong hotdog. Joke lang oy. Mga ko na lang siya. Unya ang spam ang akong pinaka-paborito sa tanan. Ang lamig. Mahangin karon na. Mahangin. Ang sarap lang ng hangin dito. Pero siyempre sa Manila, dili man siya mahangin kay dikit-dikit man ang mga balay dito. Pag munaog ka, mahangin sa taas dito sa roof deck mahangin. Pero pag munaog ka or dito ka sa kuan ba? Like makipagsabayan ka sa mga traffic, like mosulod kag trabaho, moadto kag laing lugar or naakaadtuon or moadto ka sa imong trabaho, init didto. Oy, igang pa jud kaayo kay syempre daghan man kay tao didto o traffic kaayo didto. Wala na jud pati ang hangin di na jud makalusot-lusot. Kay diri man ang hangin, lusot-lusot ra man diri kay probinsya man ni siya. So daghan pa jud mga punuan, so fresh jud siya kaayo. Fresh morag ako. So kaon na lang ita puro ta mga hugot. Charot. So kaon sa ako. So si ate dito siya sa sulod nagkaon. So ako diri ko sa gawas. Dili mi nag-uban. Busy to si ate magkuan. Busy siya magkuan ba? Magkuan-kuan. Busy man gud siya COC. Oo, na-addict na siya sa COC. Kinsa mga addict di sa COC, hilig siya magdula. So naana siya sabi na COC, sabi meaning sa COC, class of clan. Mao to yang ginadula karon. So ako wala jud ko hilig sa mga dula. Sa mga online games wala jud ko hilig ana kasi ikaw akong hilig. Joke pa. Basta hilig na ako. Kabalo naman jud mo unsa akong hilig, di ba? Mag-vlog, magkuan, magsigig yaw-yaw, mo to akong hilig. Kabalo naman dyan mo sa akong hilig. Magyaw-yaw, mag-vlog, mag-ana. Ana-ana ba? Mag-ana-ana, mag-video. Isa ba mo? Uy. Green-minded jud mo. Kaon na. Sige, kistorya. Makaon na ka. Wow! Abi ba ninyo? Lami kayo hangin. As in ba ka ng kuwan kaayo? Fresh kaayo siya. Fresh. Ibig sabihin, kung fresh siya, walay amoy. Murag isda ba na walang, ang isda, di ba, pag dili na siya fresh, baho na siya. So, ang hangin, fresh siya, walay amoy, wala kayo masimhutan, kundi fresh kayo. Ang bango, ang bango ng hangin. Katulad sa Manila, dili fresh ang hangin dito kay kuan. Ang imong masimhutan dito mga sakyanan. 'Di ba? Mga sakyanan,
kuan. Kabalo mga tambutso, di ba? Tambutso. Basta may tambutso na kahit anong naaamoy nyo doon sa Manila. Mga amoy ng sasakyan, mga ingay ng sasakyan, mga usok gikan sa sasakyanan, mauna to. Hala, nag-ambon na sa daliti ba? Mag-ulan-ulan na sad, uy. Kalami dyan sa ibang hotdog. Naduwag na ako na ay nagasimba. Kay simbahan man to dapit dito. Linggo di ay karon no. Mao di ay. So pag linggo, aray. Na. So pag linggo dili mi makasimba. Kay diri man mi sa kuan karon sa Lucena sa province, sa Quezon province. So di mi makasimba. Makasimba ra man mi pag dito mi sa Makati. Kay dito man ang among simbahan. So Christian born again gani. Christian born again mao to among simbahan. Oo. Tapos sa Victory siya dito sa Diamond Makati. But Diamond Residence yata siya. Dati kasi palipat-lipat man gud among simbahan sa yung church palipat-lipat. Walay forever. Kalami jud mo kaon dere oy. Lami mo kaon. Lalo na kuan. Maaliwalas ang palibot. Oo. Walay saba. Kada lang ba ikaw ra usa nya magkaon-kaon ka ana. Ya, lalo na lami ang imong sudan, spam ang imong sudan. Lami kayo. Okay kayo. Abi ba ninyo mahal kayo ang spam dito sa kuan? Bisag asa man mahal man jud ang spam tag 100 plus. Dili ko makapalit og spam kay mahal kaayo eh. Nakikaon lang ko. Sarap.